Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Higmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Makabuhay nga adlaw aniya na nga atong programa nga maghatod kaninyo og dugang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Kini dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate Ging para sa EXL Health Trivia. Hisgutan nato karon mga higala ang bahin sa tuba-tuba. Ang dahon sa tuba-tuba na ilhan kaayo sa kadaghanan tungod sa nahatag niining alibyo sa pipila ka mga sakit ug balatian lakip na ang cancer. Ang dahon sa tuba-tuba adunay mga properties alang sa medication o kini mao ang mga mosunod: antibacterial, antivirus, anti-cancer, anti-tumor, anti-parasitic, anti-malarial, anti-spasmodic, analgesic, astringent, anti-inflammatory, diuretic, tranquilizers ug uban pa. O kini ginagamit nga herbal medicine. Ang nag-unang parte sa tuba-tuba nga mao gyud ang ginagamit sa pagtambal, mamahimong ihampol kini sa apektadong parte pinaagi sa pagdangdang sa dahon niini diha sa kayo, dayon butangan ug lanas sa lubi ug ang uban ginamasa ang dahon sa tuba-tuba ug i-apply ang potion sa blackheads area kada gabi una matulog. Ug ang dahon sa tuba-tuba makapaayo sa panlawas sa tao. Sanglit makapareduce kini sa cholesterol level, makaayo sa uric acid, diabetes. Gikonsiderar usab ang dahon sa tuba-tuba nga powerful sa pagtambal sa cancer, 100 times stronger kumpara sa chemotherapy tungod sa kaya niini nga mopahunong sa pagtubo sa abnormal cells ug mo-facilitate sa normal cells nga muusbong. May usab ang dahon sa tuba-tuba sa pagpaubos sa high blood level, sa asthma, ulcer, mild cough, pagpanakit sa likod, eczema ug rheumatic ug lakip na ang tambal usab kini sa hemorrhoids, maayong proteksyon batok infection, pawala sa tumor, maayo usab para sa atay, sa acne, skin face regeneration ug sa pagpawala sa blackheads. Nga mao ni ang atong siron kay sayod ko daghan diha ng problema niini diha sa ilahang face. At ang ikini sa ato ang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay isa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gid siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio. 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo kada 5:30 kang Doc Bray. Nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata. Okay na jud siya kada unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga kulang man akong tulog. O nya murag duka pero paminte nya. Ang isa pod ako kanang akong pagbawas. O isa pod na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag 4 ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na jud siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin nate sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak niini sa kaayuhan ug ka-epektibo sa tuang EXL Makabuhay? Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak ga sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw ihi. Gi kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata. Gabi na sir. Sa buntag abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa kumpana naghilak kay ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Giunsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata?
Ininit nga tubig, sir, 1/4 sa glass, and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. Duha ka kutsara akong gipatake dayon siya. Isa ka baso nga tubig. After ato, sir, nakaihi ang bata, daghan kay tinaw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te, pila ka minuto ni epekto ang EXL makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to, sir, nga 5 minutes or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa Opo, kay ngalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init yang lawas. Duha ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon man me. Siya nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa kung tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana nang duha ka buok. So palit siya, sir, duha iyang gipalit. So to pagkagabi, sir, iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom man niya ato, sir, nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! Padayon ta mga friends, din higyapon sa itong programa nga dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Well, sayro nato karon ang bahin sa blackheads. Ang blackheads mo usa sa klase sa acne nga sagad na sinatian sa mga kadaghanan. Kini mao ang gagmay nga mga bumps nga na-develop sa panit tungod sa baradong hair follicles. Gitawag kining blackheads kay ang ulo niining gagmayng bumps kulor man itom. Ginatawag usab ang blackheads o comedones ug makita kini sa ilong, likod, braso, abaga, liog ug dughan. Ang mga eksperto sa panlawas nagtuo nga ang hinungdan nganong magka-blackheads tungod sa edad ug ang pagbag-o sa hormones. Samtang ana-ana sa puberty, ang pagbag-o sa hormones mo'y naga-trigger sa sobrang produksyon sa sebum nga mao'y hinungdan sa blackheads. Apan si bisan kinsa mamahimong magka-blackheads. Sa mga gihimong pagtuon ay baluan nga ang androgen, ang male sex hormone, nakadugang sa shedding sa skin cells ug nagaproduce og sobrang sebum samtang anaa sa puberty. Pareho babae ug lalaki ang makasinati sa taas nga level sa androgen. Samtang anaa sa adolescence, human ang puberty, dunay mga pagbag-o sa hormones tungod sa paggamit og birth control pills, pagregla ug pagbuntis nga nakaingon sa blackheads sa mga babae. Dugang pa sa mga eksperto, ang nakaingon usab sa blackheads mao ang sobrang production sa skin cells, konsumo sa steroid-based nga tambal sama sa corticosteroids, sobrang pagpaningot mga tambal nga makapaspas sa skin cell shedding, kondisyon sa panlawas sama sa premenstrual syndrome ug polycystic ovarian syndrome ug ang shaving. Ug aron nga malikayan nga magka-blackheads, ang mga espesyalista sa panit nihatag og pipila ka tips. Gamit og maligamgam nga tubig sa pagligo ug paglimpyo. Limpyuhi ang mga antipara nimo, cellphone ug punda sa unlan adlaw-adlaw aron mawala ang bakterya, oil ug hugaw niini. Likayi ang sobrang pagkuskos sa panit aron nga malikayan ang pagkasamad ug mga magkagaras-garas kini. Magpahid og sunscreen una mo gawa sa balay aron malikayan ang hugaw nga mibara sa pores. Protektahi ang face samtang gagamit og mga produkto sa buhok. Hilamusi ang naong 2 ka beses kada adlaw gamit ang maayong kalidad sa facial wash aron nga matanggal ang mga hugaw ug bakterya sa face. Hugasan adlaw-adlaw ang buhok aron mawala ang oil nga ginaproduce sa sebum. Ang blackheads mamahimong matambalan pinaagi sa simple og mga tambal nga naara sa imong panimalay nga aprobado og dunay benepisyo ug epektibo pa. Sama sa lemon juice, honey, apple cider vinegar, strawberries, coconut oil, turmeric, aloe vera ug tuba-tuba leaves. Nga imo kining i-mash hangtod nga muhumok ug dayon i-apply ang potion sa imuhang blackheads area. Kada gabi una matulog. Ingon ni ana lamang kasimple ang imong buhaton aron nga bye-bye blackheads and hello
hamis nga face, di ba? And syempre, para usab sa atong himsog galawas nga protektado pa sa ubang balatian, dili nato kalimtan ang pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Para sa mga dugang kasayuran bahin sa EXL Makabuhay Capsule, tawag sa numerong 0917-728-1434 ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Ug una ta magbulag-bulag, usa ka bulawanong pulong atong hinumduman kinutlo gikan sa basahon ni Job, Kapitulo 37, versikulo 22. Ang maayong panahon nagagikan sa amihanan, uban sa Diyos, maong makalilisang nga pagkahalangdon. Remember, dili kumpleto ang atuang adlaw ug ang atuang kinabuhi kung wala ang Diyos sa atuang kasing-kasing. Hangtod sa sunod na usab natong panag-uban, kini si Ate Ging, moingon kaninyo, daghang salamat sa inyong pag-uban kanamo sa atuang programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.